ni akanato ang pagkaon nga makahatag o kinabuhi. Juan 6:11 may mo na ito, Ginoo, ako ang buhing tinapay. Nananao gikan sa langit ang mukaon sa akong unod, makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan. Kinabuhi, nga dayon sa dam. Ang mukaon sa lawas ni Kristo, makaangkon sa kinabuhi nga dayon. Kining atong gikaon nga luto kada adlaw, dili gyud ni makabaton o kinabuhi nga dayon. Abang-abang yan ni sa atong pagpagabuhi temporal. Sa to? Kining atong gikaon nga luto, kining masud-an nga potahe, kana nga pagkaon, abag-abag rana sa atong temporal yung kinabuhi. Ang pinaka-espesyal na pagkaon, lawas ni Kristo nga naman, ang mukaon sa iyang santos na lawas, makabaton o kinabuhi na way katapusan. Espesyal ni na pagkaon. Ugmaon ni ang ibibig sa atong pare. Pero ikasubo, na daghang makatuliko, nagibiyaan nila ang simbahan na niya ang pagkaon na makahatag o kinabuhi. Miadto sila sa laing tinauhan, kaya mga pastor nagbitbit o sa pagkaon. Pagkaon na makakabuhi. Unsa nato? Pagkaon na makahatag o kinabuhi nga dayon. Mao na gibitbit sa pare o sa mga ministers, ang sa laing tinuohan, pagkaon nga makahatag o kabuhi. Nga naman, ang ilang gibitbit, isang kilong bukas, tulo ka pakinti nga noodles, duha ka lantang sa tinas, dili man daotan nga mukaon ta anak. Ito na sa sayo. Pero ayaw ang piramide ha. Kung imong piramide o kaon ng sardinas, manikap ka o taktayat. Maduwi mo nalit, kabuhion ka sa noodles. Kung biyaan nimo ang simbahang katoliko, kaya imong gisubscribe ang pagkaong gibahog sa mga pastors, kaya balo mo, tukanan tama na. Nga nung mo invest sila o samaan ng pagkaon? Unang-unang maone, makatoliko, insulto na sa atong pagtuo. Nakatamay sila sa makatoliko. Ilan ang bahukan o noodles dinaba. Ingon na balang ni anak, kaubos ang ilang panglantaw nato ng atong balyo. Noodles na sa tinas, pagkaubos sa katoliko. Kung siya bubalhin ng hinunggan sa tinas na nag-tribal din, ayaw pa nila. Insulto na sa katoliko. So, pagkutan na nanong man na rin kamot man sila na mag-invest. Para mudaghan sila. Mabuhit ba na sila? Panalitan ka rin hatagan ka sa pastor isa ka buwan, tagaan ka kada Domingo o isa kilong bukas. Tulo ka pakiti ng noodles. Duha ka latang sa katubit na kung nabit sa kabuhan. Upat pala kasi mana, di ba? So, upat ka kilong bukas sa mata. Rice na siya. Ngayon, tulog ka lang. Platok, tulog ka. Tulog ka noodles. So, 3 times 4 equals 12 ka noodles eh. Sardinas. Duha na lang sardinas. Ito, lebih dike. Hello. So, mo na sardinas. Ipotanta lang ka ng bugas na 60 pesos. Parang siya, mayon naman ang bugas. 2.40. So, kila? 2.40. Magasto lang pastor sa bugas o 2.40. Noodles, 12 ka po. Kaya pala may sa noodles? 6. So, 60, 70. Kila? 72? 72. Alay ko, kung yung 13. 72? Dayon? 90. 8 ka sa Dinas, sa Dinas? 92. Betul.
Dotang ka bro. Ang dotang sa brat, tag 950 na di ay. Dotang sa ano siya, tag 9. 9 times 12. 12. Ano siya, 108 kong 72 bro. Dotang ka bro. 524. Mao niya magkano sa pastor sa imong sige simba kada buwan. I-times na din 524. Tunga sa tuig siya maghatag na to. 3,144. Okay, mo na. So, buti pa sabot, magasto lang si pastor o 3,144 sa sikinin mo, simba, tunga sa tuig. Saksisin ni, na babaonan ka o isa ka kilong bugas, tulo ka bakitin na nodos o kapagatag sa tinas. Dahil, magpabunyag na ka. Na, pabunyag ka, diba? Pag humami mong bunyag, istap na po na ang atag. Okay, mayroon naman ka. Musuko na po si pastor o pamawi. Masa naman, 10% naman. Kispel na ito. Kispel na ito. Kaya natin, kisa na, kisa na, loki ka ron. $3,144 ang nagasto nin na invest si pastor sa imo. Karo, napakotan na, ikaw bro, kailan na imong monthly income? Kana, ipot ka iyon na. Imong monthly income ba? Mo, 15 mil ka. Pag-uwan, 10%. Oh, 10%. Kada buwan man, 10%. Buti pa sabot, buhatan ka sa pastor, kada buwan, 1,000. Tama ba? Dahil sulod sa unong kabulan, makahatag ka sa ismail. Bawin, dili. Pwede bawian, kasi ba si pastor? Dahil, hangtod man sa imong tibukin na ruhi, dito ka magpakamatay. Sa ato pa, huwag yung malugi si pastor. Ganansyado doon siya. Kaya pala kung huwag ka na niyang GNB sa tinapa, sa dinas, tungkol na sa iyang picture-picture. Picturean man niya, mag-transgiving, magulis sila, mag-imog-transgiving. Ang ilang himoon, silang transgiving, pamimbita ron ang mga katoliko. Dahil ang mga katoliko, mutampong dili. Mutampong. Mutampong. Mati nga rin, ilimbita ron. Mag-ilang nag-imbita ron. So hindi, pag-task ay ilaghati ng mga tao. Ang himoon sa pato ito, picturean. Maone ang iyang budgetan, ini iyang papaghatag o noodles. Iba na ito sa Amerika. Na yung mga sponsors, mugawas na yun ang mga dollars. So meaning si pastor, wala yun siya gigasto ng iyang kaugalingon. Iyelang gigamit na puhunan tong Thanksgiving, ipicturan mo, ipada sa Amerika, pagbalik, dollar na. Muna ilang gihimo sa ilang itawag kong pasyon, magpa-school na sila. At ilang himo, picturan ng bata. Ining bata, ipada sa Amerika, kinsay mo, mupahuman ining bata. Doon ay tabanganan ng membro, iyan magkailan ng membro na kanya, ganti pagod. Dahil ipada sa Amerika pangitaan ng sponsor na ay mo sign ana o kontrata ako'y magpahuman niya sa pag-eskwela. Kadabuan tong sponsor naghatag o kwarta hindi nag-dito ni pastor mo dito na sa iyang kundo ang iyang himoon kada to eh palitan na ka niya o bag o papel pero kadabuan sa iyang nagdawat ang iyang hatag ni mo tinoig. Tapos kita ang Katoliko, mali pa yung mata, si pastor naghataw ba? Si pastor ni Pai Pagpapil, si father ba ang ipaghatag?
Dagon pa ng litan, kung ang bata, di na humuman, kontrata naman to. Malipay si pastor. Tapos ikaw ang isponsoran, dili ka ni pastor, naka-apply ni kontak dito. Sa'yo ang isponsoran, sila na ito ang mga kontak-kontak. So, nang wala yun sila, gigamit lang yun niya, gigamit na ilang-ilang pagpangilan. O nang wala masayari sa mga Katoliko. Mubalhin na yun, kaya nakadawat man o kaayuhan sa pastor, pero wa sila kahibalo na kanadi ay gikan sa ilan. Huwag magigyan lang ha? Huwag magigyan ng tao. Basta din na lang ito. Kung ay pastor, masoko. Huwag may tao na akong iskutan. Basta mo na ilang mga mundos. Mo na nga mabawi yun nila ang ilang gusto bawion. Mo na nga ang mga pastor ng burok yun. Mo na naghahan ganahan ang magtubo ng reliyon. Ako gamit sa mo, nakatukuro na kulong tagani ko. Galing lang kaya nalibaw ko na naay simbahan na ito po ni Kristo. Kasi mga tanong rin po, nagtarag ka ito na magtukul? Yes, ang ako tukulon ng ta, Sure Paul Church. Nagplano na ito, nga ako himong Kristo rin si Brad. Mga dato pipinuhain eh. Pero Brad, hindi din na magtukul. O kinagin sa ato, kami ang simbahan na ito po ni Kristo. Bahala kung magkalisog ta. Kaya mga manatisan ni Kristo, nga sunod kamo kanako pas ana ang inyong cross bahalag magantos masantos ata basta din ata sa simbahan nagadaghan ang santos magkon sa manang nabuo ta sila may santos ay lang santos mao ni civil masantos atong karon wa sila santos ang ilang santos si Julian santos Jimmy santos Eric santos artista ilang mga santos pero kita ang tinuod gyud nga mga martir ng mga santos. Walang pagkala ito dito. So, taas pagitunta ang panahon na atong ikumpul din ang atong mga bintaha. Pero, misawag na mga adlaw, musawag na usaw na itong programa. Apan, dili ni masawag na wata himong open forum. So, mapusita sa atong open forum. Total, naamay panuntihong sa Tagalog, mapalad ang taong magkasalita na maikli sapagkat siya ay pwedeng maimbitahan muli. Pwede naman kumabalik yung isunod panahon. Ngayon ako pa rin nga dito na kutang rin sa magsaysay. Basta na yung mudawa sa ato at tuhong yun na ito. Limon ang atong misyon sa pag-sapwap sa binhi sa kamatuuran na magalipon yun sa atong pagtuong at tuhong. Tinuod na rin ato. Sila gali na rin tinuod. Nanikamot na rin sila at tinuod sila. Ang kanasin sa litinoon maunta na ang buhatag o inspirasyon na ito na sila gani nagtinoon na litinoon labaw na kita na ni ata sa tinoon na mas malinood kita kay sigurado na gani ato sila gani nga upay siguro pero siguro na gani sila kita hino nga na sigurado pero kung napunta siguro mauna siya ang ato buhaton. So open ta sa pagkutan na may microphone na wireless pwede mga nilang gini sa tubaran para makita ko sa kamera. Ikinig ato i-record, ato ning i-upload sa akong YouTube channel, Catholic Procedure CFP Paul San Pablo Alima. Punya, mangayo mo sa sticker. Para na mo, souvenir na ako, hindi man mabasa sa ulan. Alay, pamilit na siya magtang. Sarisuro mo sa gilungan. Hindi kita, ibutang na siya mga cellphone, mga motor, asa rin siya ibutang. Pasi type lang sa YouTube, Catholic Procedure mo, apere na yung green na logo. Huwag subscribe mo, tanaw mo, balik-balik ang tanaw para ma-refresh ato muna-muna. Dagatang mahibawaan nga kaalam sa itong simbahan. Huwag sa inyong pagtanaw, balik ho, kaya po na-escape ang ads. Kami mga ads mo rin wapir. 2 minutes, 3 minutes, kaya ba po na-escape? Kaya maura man ang paagi ninyo nga makatabang mo sa atong pagpanalagad. Makaabot po rin sa lugar na among atuang. Na kung naikabilin sa among pamilya, na mabilin, hindi ko rapas mo. Hindi pa ngayon yung mga lagad na nabiyan ato itong pamilya na rapas ko na po ito. Ato po doon sila kahinan o budget, hindi po sila magutman samtang kita mga lagad sa Ginoo.
gamay rapod na sa ganyo. Sa pekiso, ilagpod, ginagmay. Nadili escape ng ubang mga asi. Palabayan, ito ang balik na dito na. Okay ba mo? Okay. Salamat tayo sa Ginoo. Okay, so rin salamat mo, Brother Paul. So hindi tayo na gusto, patakawal, sa kanipalo. No, hindi tayo taas-taas, pautakyan. Is there, Brother Paul, ito po yung naging sa ako, ang pagdating na po. Pero matumpan niya, di kita mamauli ka ng lugar ay open for all. So, mas ilat na ay open for all. Kaya kasi namin ito mga nalimtan pa, mga pamutana. Kaya di maging nato mapaibo ang uras. Kaya murag ko araw makapilang tago na gabi na mamauli pa po mo. Sige ka ron, ako nang inata. Sa una na ito mo, na yung mong pamutana, dalawari din, atahari ka. Sige, may hapon sa tala. Kanan, Brad, na yung pamutana ba? Ano ang silingan kanhi panya nato katoliko? Ya kayon, na bahay sila sa lang sikta, inong sila na. Diretso na kuno sila sa langit. Labi na dyan kuno mga bata, direct to heaven, naging kuno sila. Ang sabi na katinood ang ilang bisulti nga madaling sa sinasalangin, mga hipuog katinawan. Salamat sa pagkutan na mo ng ilang propaganda pero direct to God. Direct to God. Bona, ilang sawayon ang katoliko. Muinon sila na kung mag-ampo mo, ayaw na yung tao mo gapit sa mga santos. Dritso na mo sa Ginoo. O pagkasaha mo, ayaw na upagupi ka sa pare. Dritso na gud mo sa Ginoo. So, ganang imong Diyos sa tinuod na kay ilan ng doktrina na direct to God, mudiritso na sa Ginoo. Kung sa to, kung mag-ampo, diritso na mo sa Ginoo. Ayaw na pong hapit pa sa mga santos. Kung mag-asala mo, diritso mo sa Ginoo. Puro mo na direct to God. Pero pag ikapulo, direct to me. Dapat direct to God kung ikapulo. Ano, muatuman mo direct pa sa pastor. O mag-ampo mo direct sa Diyos. O mag-umpilan mo direct sa Ginoo. Pag ikapulo, direct na sa pastor. Asa naman dahil ang inconsistency. Sister, ang kaluwasan, gikinahanglan ang simbahan. Sa Episo Kapitulo 5:23-25, may ingon ang balang kasulatan, si Kristo ang bana. Ang simbahan ang iyang asawa o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. So ang simbahan, subject sa kaluwasan, kinahanglan nga nasakop ta sa simbahan na gitukod ni Kristo. Dili kay mo imon na ako, diritso na ko nga maluwas. Wagani ko makadawag og sakramento sa bunya na simbahan gitukod ni Kristo. Kay matod pa sa Marcos 13:16, ang mutuo o magpabunyag maluwas. Dili ego na kita mutuo lang sa Ginoo o dili ta makadawag og sakramento sa bunya. So kung nagilang iyo nila ang bata, dito nang maluwas, di na mo agi gari bunyag, delikado na siya. Ngayon si Kristo, sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, tama sa isok 7, unless a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Gawas ko ang tao, matao pag-usap, dili siya makasulod sa kaharian sa Diyos. Kung saan pagkatao pag-usap, matao pinaagi sa tubig o sa espiritu. Mao nang kita makatuliko sa diyang nagkadawat sa bunyag, nahimo tang born again, nahimo tang bagong tao. Sa pag-anak sa atong nanay, nahimo tang anak na tawhanon, kaya nagpahimukso nato tao man. Pero sa diyang nabunyagan ta, nausap ang atong status, nahimo tang anak sa Diyos. So ang tinuod na bunyagin, kita ang makatuliko na binunyagan. Kung dili ka mabunyagan, matod sa Ginoo, bunyagan sa tubig o sa espiritu, kung dili ka mabunyagan, dili ka makasulod sa harian sa langit. Sumaon na, doon na yung sakramento sa bunyag. Dili tinuod na ang bata, dito ka langit. Sa atong simbahan, kanang mga bunyag na bata, di ba na maimpirno? Ibutang sila sa gitawag natural happiness. Kaywa man na sila'y sala nga mortal. Dili man na sila pwede itambog sa impyerno. Mo nang kinahanglan na makadawa sa sakramento sa bunyag na ay simbahan. Dita mo dito ito sa langit. Muhapit yun ta sa iyang simbahan na makitukod ba yung Kristo. Kung ngayon man si Kristo sa Lucas 15:6, ang mudawag ka ninyo ang simbahan, nagadawag ka na ako. Ang magsalikway sa akong simbahan, tabla ra usab nga nagsalikway ka nako. Kung mo dito na sa Ginoo, dito mapit siya simbahan, gibypass nato ang kabubuton ni Kristo nga mapit yun ta sa iyang simbahan. Kung nang sayo,
ang itudlo nila nga direct sa Ginoo na abi simbahan nga nahimong channel nato nga diha ipabuhagay sa Ginoo ang iyang kaluwasan. So, no, thank you so much, Gabang. Thank you so much. Okay. Unang tanan, ngayong gabi ng tanan, dalawa na ni Crashpool o mga kaubanan. Ang ako pang tanan, ito siya bunyag na gitando ni Crashpool, kabahin sa sulat ni San Mateo ba? Mateo 3, itong bunyagan si Jesus ni Juan Bautista. Kunya, nag-higot mga bunyag, ay punta sa bunyag ni Jesus, kato bunyag itong Juan. Ang bunyag ni Jesus, Mateo 28:19, naghingalan siya o bunyag sa ngalan sa man sa anak sa Espiritu Santo. Lahit siya kang Juan na ako nagbautismo, matod kang Juan, ako nagbautismo pinagi sa tubig o sa paghinulsol. Huwag maghingalan o amahan anak o Espiritu Santo. Samtang ito po sa sulat ni San Juan, nag-iisikutan ni Brad Ball, Trey Santo sa Kama, sa ICT, nag-iisikut po o gawas ang tao, hindi po ito ginhalan sa langit, ginhanan mataw sa pag-usap, burn again. Dili dai simbahan ang pasabot anak kun dili kita dai ay may magpagkatao pag-usap pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo padayon ta dito sa buhat 2:38-39 naghisgot pud sa Pedro nga pabautismo kamo pinaagi sa ngalan Jesus ang panutana asa may bustong bunyag ini nilang tanan. Okay, katong giingon nga bunyag ni San Juan Marcos 1:8 namuna daw kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Katong bunyag isang Juan nga tubig, bunyag to sa paghinulsol. In preparation to sa pag-abot ni Kristo nga mao ang Mesiyas. So, ang tanda bunyag ang sa bunyag. Ang tanda ka-receive sa bunyag ni San Juan, iusban o bunyag sa bunyag ni Jesus Kristo. Asa mabasa, Buhat Kapitulo 19. So, may kaingon din eh. Dito gatakbo namo ang pipila ka mga tinun-an. O ipangutana niya sila, nakadawat ba kamo sa Espiritu sa gamituo kamo? Sila nito ba, wala gani kami na hibalo nga doon na ba'y Espiritu Santo? O si Pablo miningon kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ng inyong nadawat. Mitubag sila ang bunyag ni Juan. Versikulo 4. Ang bunyag ni Juan alang lamang ni atong naghinulsol. Muna ang bunyag ni Juan, bunyag sa tubig sa paghinulsol sa mga sala. O iyang itudloan ang katawhan sa Israel na kinahanglan motuo sila ni atong muanhi, sunod kaniya. Versikulo 5, sa pagkadungog nila ni ini, ibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. So lahi ang bunyag ni Juan, lahi po ang bunyag ni Hesukristo. O sa bunyag ni Hesukristo, mautog Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O sa may meaning anang buhat 2:38, ngamain mo si San Pedro, pabunyag paghinulsol ka mo, o pabunyag sa ngalan ni Hesukristo. Limit na rito. Akta pa na sa mga tao nga magpabundi na aktual na bunyag na, bunyag na sa ngalan ni Hesukristo. Pagdapit pa na ni San Pedro. Nagdaw mo na dito sa Romano. Pabunyag mo sa bunyag ni Hesukristo. O sa may bunyag ni Hesukristo, balik dito sa Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Holy Spirit. Ang mga wanes, ilang giasyong, nga ka ng 2:38 sa buhat, mo nang rito. Nga bunyagan sa ngalan lang ni Jesus. Dili na rito. Kaya di man aktual na bunyag. Huwag ko may nahitalo na bunyag, di ha? Gidapit ang sila ka magpabunyag sa bunyag ni Jesus. O balikan ni mo ng Mateo 28:19. Ang bunyag ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Nasipya kang wanes. Kaya nag-prescribe pa nga si Pedro, ihimo lang rito itong prescription. Hindi pa ba nang aktual na bunyag? Ang bunyag na naman sa versikulo 41-42, 3,000 ang nabunyagan. Sa bunyag ni Jesus, katong bunyag na iyang isogo sa Mateo 28:19, ang Great Commission, na baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ang ila ay baptize you in the name of Jesus na mga Ginoon.
kay ilamang gihimong rito ang agda pa ni San Pedro sa pagbunyar. So, lahi ang bunyar ni San Juan, bunyag sa tubig, sa paghinulsol sa mga sa, ang bunyag ni Jesus, bunyag sa pagdawat sa Holy Spirit. Katong bunyag ni San Juan, preparasyon to sa bunyag ni Jesus, na ma-receive yun ni mo ang Holy Spirit. Mo na ikalahian sa duha ka bunyag. So, tutan. Sige, isang apay ng pangutana? Pangutana? Sige. Pagpailot ako. Sige, sa pamay na ipangutana. Sige, pangutana. Pangutana, ikaw na. Mientras tanto. Sige, wala ipangutana. Ako na lang parang ninyo ni. Kaya muna sige na akong ma-encounter. Para matinawan ko sa diplo. So, kasagaran sa pagsinta, mingon nga, dili na importante ang simbahan. Huwag pinipin na akong encounter. Dili na kuno, importante ang simbahan. Kung dili, atuwa na lang kuno relasyon ng tos Ginoo. Di ba, mahuni? Dili kuno importante ang simbahan. Kung hindi ko ang ato na lang kung relasyon ka to sa Ginoo. Kung ang simbahan din na importante, dili na kinahanglan magtukol pa si Kristo. Gano'n ang tukukuman sa pataos ng Petiro, doon ay buwaman na yun ay purpose ng iyang itukol na simbahan. As long na iyang itukol, doon ay toyo sa toyo. Epeso 5:25, si Kristo ang bana, ang simbahan ang iyang asawa o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. Isa yung pagluluwas nun? Ang iyang simbahan na iyang itukod. Ngayon na sa business kaluluwas nun, kung magtukod ka kampanye, kung may problema sa imong kampanye o negosyo, sa may buhaton nimo, imong talikdan o imong nang isay? Isay. Luwas nun, nimo ka naman. Tamparos man na kanimo nga nagtukod o kampanye, kung yeah, nandili ni Moluwaso ng imong kampanya, makadaot man na sa nagtukod sa imong kampanya. Ang mga hapon gani, pang ilang business na bankrupt, mag-ikop sila. Meaning, mapiktahan sila kung ang ilang kampanya dito kung mabankrupt. Si Kristo nagtukod man, kung di niya na luwaso ng iyang itukod, dako na nga kaparutan ni Kristo na nagtukod. Mo nang musugutan sa dili kitang Katoliko, daghang tagbisyo, luwason yun ni Kristo. Kaya iya matang simbahan. Sama sa pamilya ba? Maningkamot yun ang ginitanan na agakon ang ilang mga bata na naligaw na ang landas, nga naman, kauwawon man na sa bansagon sa pamilya. Kauwawon po sa Ginoo, sa iyang pagkaginoo, kung dili yun niya tabangan ang iyang simbahan. Mo na ang simbahan, unsa man ang simbahan, ang simbahan dili museo sa mga santos lamang. Ang simbahan hospital sa mga makasasala. Ayaw sa waya ang imong isikataw na sige simba. Imo pala sa wayon ang tao na sige magpa-doktor? Gusto man siya maayo? Inadali mo sige na magpa-doktor lang. Ayun, magpa-doktor eh. Magbuti eh. Gusto mo kumaayo? Mauna na kining sige panimba, masakiton ng uban. Kaya gusto tang ayuhon sa Ginoo ang sakit sa atong kalag. Mauna, kung taliwa sa atong pagkadautan, sige ta og simba. Kadugayan yun, masantos na. Dugay man siguro ang proseso, pero basta kanunan lang itang musimba, muabot lang yun ang panahon na maigo ta sa Holy Spirit. Daga namang mataw sa gisimba. Dugay po na ayo. Kaya naman, wak man sundang resita. Sige pa doktor, isang doktor, tumaran eh ha? Tumaran yun ng resita, isang kasimana. Kuhang yan, tayo yung tip yan eh. 3 times a day, or every 6 hours. Nagpa doktor ka. Tapos kami mong tumaga. Matumaran lang, isa lang ka po, isa lang, sulod ako, hindi ka mong tumar. Ito na po, siya kami tabo. Kanang, kanang itong bacteria sa itong lawas, kayo mong kalang-kalangunan ang antibiotic. Mato sa medisina, ang posibilidad ana, ang bakterya, dili siya maminaw. Kaya umanggal siya mapapurohin. So, maluya siya, pero wang may gidaso ni mga tumada, mabalik siya kay isog. Pag-abot na po nito yung mga tumada, hindi na siya maminaw. Ano man, immune naman siya. Ngayon dito ni Brad Jimad, ako sa Honorable Paul, 22-8 ko ka pinangat-anto sa itong ngayon, bato sa panto. Karoon na maoperahan siya, bisan kung sa mga sakit na buabot niya, ito kayo siya malapanan. Ano man, immune naman siya sa kasakit. For more than 20 years,
nag-anto siya ng lisod sa pagpangihit. Dito siya nakuha itong bato, na-comfort siya, na yung mga kasakit na mabot siya lawas, mahandol na yan. Nga naman, nakaagiman siya mapag-antos. Mapuno sa itong espirituhanong kinabuhin. Sige tag simba, huwag na mong sa resita. Huwag na ito, sige tag simba, huwag na minaw ito, sige lang sa pare, ha? Mama ng resita ko, ang pare, mo na yung binautan ta, mabalik sa mga bisyo. Sige po tag simba, huwag na magtuman sa resita. Hindi ka maayo. Pero kung musimba ka, magpa-doktor ka, musulod ka sa resita, ah, maayo ka, oy! Maayo ka! Mo na nakita po sa Katoliko. Gusto mong maayo? Sundan resita! So lang kayo pakutahan na. Ang magbalik rin po. Kung nasigur na itong mga kaiksunan nga ni Aaron, ito pa rin mo silangin kayo na kay nagsama po muna ko nga kulang-kulang ba, rili sa pangisip, kulang na kayo balot sa itong pagdoo. Kanang nag-iskot mo tao ba yung pagsimba, Brad Paul? Ano na yung mga kaiksunan na ito nga nagdala po sa minsay sa pulong Ginoo nga kinahanglan ko no, atong tumanon ang Exodo 20, versikulo 8, hangtod sa 10, nga ang adlaw ko nung ipapahulay kung pagsimba, ang ikapito, dili ng unang adlaw. Paliho, Brad Paul, tinaw. So ako nang ibutang sa insaktong konteksto. Kita, nagpatay matasalo yung kapito. Kiklaro, mag-ingon diyan sa Bible nga, unong kaadlaw magtrabaho mo. So na, ikitawag working days. Ang ikapito sa working days, mauna ang adlaw na upahuway ka para musimba ka sa Ginoo. Unsa man ni adlaw magsugod pag trabaho? Lunes. Kay mo sugod ang Domingo, sirado man isulangan. Sirado ang bangko, way opisina. Lunes yon ang estarte sa working days. So Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, sa may mo ikapito. Domingo, wala mo pahuway ta. Atong i-contextualize ang giingon sa Ginoo na trabaho unong kaadlaw ikapito pahuway. Kung gusto mo pahuway o Sabado, sugod mo panudlo sa eskulahan o Domingo. Sugod mo sa bangko, Domingo. Huwag may tapos lang, bangko ka ng eskulahan. Ikaw lang ito. Kaya mo ito manon nga, Sabado gawin ka mo simba. Kaya ikapito gawin mo Sabado. Kung ang imong sugod Lunes, Domingo imong pahuway. Naman tayo pahuway na Domingo, suwata mo lapas ka ng balaura. Sila ang milapas ka naman. Ang ilang pahuway sa paduman, dapat Domingo masugod ng trabaho. Kung maestra mo, hala, pagsugod mo dito sa Domingo, magmaestra mo sa Domingo. Kung naman may estudyante ka mo, inyong klasihan. Sugod mo sa inyong bangko, kapilihan ang bangko kay Domingo, huwag ka masugod. Di pa, presohon mo sa security guard, ang opisina mo Domingo, kasi rado ang opisina. Lunes yun pumasugod. Kay Lunes ang istarte sa working days, Domingo ang adlaw sa pahulay sa pagsimba. Kung Sabado mo, pamagay mo sa Israel. Ayaw mo puro sa Kihulnan. Dito mo sa Israel, tipon mo sa Mahudiyo. Ayaw mo pag-Hudiyo. Nga naman, ipadayang Kristo yun, saan manin magpag-Hudiyo na Hudiyo? Kung saan namihita po sa ilan? Sabalis ka. Ay, magkasuko bro. Pati ang natin magsuka. So, nag-iog din eh. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas, nagpakahudiyo, mga bakakon sila. Kung saan daw? Kanang mga Pilipino, pero nagpakahudiyo, pundok daw na ni Satanas. Mga bakakon sila. Gusto mo mahimong sakop sa pundok sa Yawa? Eh, pundok man daw sa Ginoo. O nang sakto man ang Exodus, i-contextualize lang sa atong lugar. Ang starting sa atong trabaho, working days, Lunes. Ay Lunes, ang atong ikapito, Domingo. So, mo nang tubag sa mga tanong. Okay. Any more question? Amen. Wala ko yung pautala kay Namacho ko yung isuwan nga, nangutala din ako, nga nagaingon nga, na ay sige og simba,
niya nagbuhat si Hiob pagkasala. Mas maayo kung nulamang na dili siya musimba, at least nagtinaro siya kung saan man natong ni nga makatagan po siya o katinawan nga lima po siya musimba. Aron na ma-encourage po nato siya nga musimba siya, at least ba makuha natong niya pagka matarong po ba nga ma-encourage po siya kay ngayon siya na sige simba o niya sige malagig pamuyag, buhuyagong may pa pwede na lang musimba kaya nagtinaruman po kung saan man siya brad. Kana makatoliko na sige simba, sige po pagpagkasa, o kanang katoliko na may simba-simba, kabuotan, maurag hapon na silang bintanaha. So may kahiyan na nga, maurag na sila, para makasabot mo mo. Nainangutanan ako, mingon sa Brad Paul, naglikay na ko sa mga bisyo. Maghihatagon ko sa akong isig katao, akong higugma akong mga silingan. Pero Brad Paul, di man ko ganahan mo simba. Maluwas ko, Brad Paul. Sumunod niya pag-utangan. Uutang siya in short, di man daw siya mo simba. Maluwas pa daw siya. Dili ko motobag sa akong kaugalingong opinion kaya pwede ko masayo. Ako nag-ibase sa dili masayo na kulong sa Ginoo. Kasi nagiging mo sa Ginoo. Unang Juan, unang Pedro, Kapitulo 4, versículo 18. It is difficult for good people to be saved. Kung saan daw? Lisod maluwas, bisan pa kung magtinarong ang tao. Matarong ko, di ko mo simba. Kung saan may gigon sa Ginoo? Juan 6:23. Ang dili mo kaon sa akong unod, walay kinabuhi na dayon. O kung mamatay siya, dili siya babanhaw sa kinabuhi. Buotan ko, di ko masimba. Ingon si Kristo, ang dili mo kaon sa akong unod, kinabuhi. So, tabla ra. Pero katong katoliko po, na sige pagpakasa, sige po ng simba, sige po kalawat sa lawa si Kristo, o siya mahitabog po na ng katoliko ha? Tubag. Unang Korinto, Kapitulo 11. Kung sa pagiging sa palang kasulatan. Unang Korinto 11:27-30. Ang mukaon sa pang sa Ginoo, huwag mo inonggikan sa iyang kupa, sa paagi nga dilit takos, nakasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Kinahangla na matag-usa magsusit ito galingon, huwag mo niyang mukaon sa pang, huwag mo inonggikan sa kupa. E kung rin na ilo ng lawas sa Ginoo, nagkaon niya sa paan, o ginipinom niya yan sa kupa, siya ang nagpahamtang o silot siya kagalingon, may hinungdan, na daghan kanina ng pasakiton o nagmalulahon, o daghan ang nangamatay. Ang pagkaon sa lawas si Kristo, makahatag o grasya, kinabuhi na way katapusan. So taliwala sa iyang pagkamakanasala, may simba man siya. So kung mo simba ka na nagpadayon ng pagpakasa, ayaw kalawat sa lawas ni Kristo. Simba lang. Kaya lumaman kasi ang kalawat, gitawag nga spiritual communion and sacramental. Ang sacramental na nagmukaon kasi ang santos na lawas in the state of grace. Pero kung ang imong tuyo, simba lang, nagpakasala ka, spiritual communion lang imo. Pero may gagawag ang simba. Kaya ang pagsimba, daw sama kini, na ang simbahan hospital. Sa atong pagpa-hospital, mawag ko ng panahon na matuma nato ang resita sa doktor. Ang kulang na lang sa nisimba, ang pagtuman sa resita na makaayos iyang kalag. At least, dool-dool na siya sa kaayuhan sa iyang kalag. Kaysa taong buutan, nawa mo simba na maingon si Kristo, ang dilit mo kaon sa akong lawas, huwag kinabuhi. Huwag makikinabuhi. Di mo nasa si Kristo dyan. Kung ikaw nga misimba ka, sika paminaw sa pulong sa Ginoo, naakay na kong puruhan na mausap. Kaya sa tao nga dit na mo simba, kay natakbaw na nabuutan na kuno siya. Itawag na self-righteous. Nagpaka as if kakabuutan ka, kaya huwag na kayo mga bisyo, but in reality, layo Ginoon ka sa kaluwasan, ano man, di man kang makalawat sa lawas sa Ginoo. Kaya sa tao si simba, nga naabi puruhan nga sa katawan niya simba, di siya panautan siya. Kaya kung dito sa iyan ang simba, sama na sa batong bantilis,
nga sa iyang kagahi, kung sige na siya matuuan sa usa ka tulo sa tubig, na iyong siminto, na siminto mana, butang nag-gripo niya, nag-gripo ka na, taon-taon mo, anak mo, na ito, ilang kabulan, mabangag yun ang siminto. Mokod, sa kapitas atong kasing-kasing, na nagpadayon ta sa pagpakasala, kung posimba ta kanunay sa inanay, ang atong kasing-kasing pahumukon sa grasya sa Ginoo. Kaysa binuanta kita mo simba, wala tayong madungog ng mensahe na makapaduol ka nato sa Ginoo. So mo na siya tubag sa pamutana. Okay, sa kapay na yung pamutana? Sa yung pamutana? Okay. Ni pamutana din mo nga kung ano kung ano ito kaya kamaong ito mga buruk ito sa kanibalusa ito kaya kamaong tinawa na tama ato din po yung mudulan kay niya na ang kuhan makatubag sa atong kalibog ako na lang yung lumpung-lumpung mo akong pamutana kay murat baga na akong naong si balik-balik yung pamutana nag-isigot mo tutana sa surat ni San Juan those uno hangtod sa Jesus nag-isigot mo ito kasal sa kana. Ang maong teksto, wala maghisgot o kinsa'y kasal, kinsa po'y nagkasal, o kanus atasla. O, wala yung pumunta na nga, naghisgot mong kasal sa kana. Nga wala man hisgot siya, kinsa'y kasal, ako ba, o ang akong asawa, o kinsa'y hisgotan niya. Ang sunod akong pangatana, katong hisgotan ni Bert Paul sa Pinadayag Chris Noibi, ngingon si, sa sulat ni San Juan dito sa Pinadayag nga, kanang mga Hudiyo diyan nga aso to nga nagpaka-Hudiyo mga bakakon ka na sila paduulon ko sila kanimo o paluhon o pasimbahon wala ko hisgot eh o kinsa simbahon diri nga ang namulong ana ang Diyos ma pero ang giadisan sa mong surat surat nga to sa Philadelphia ang sunod pong pangutan ha ako lang ipasa sa pagkinagan kaya nagpungutan salamat po na po imong pangutan nga Brad Paul kinsa man ang ikasal o kinsa po ng ikasal matubag ng pagutanaha o na ay merit certificate di na matubag sa Bible dito na matubag sa merit certificate tuwa dito ang solemnizing minister o tuwa po dito ang ngaan sa ikasal o tuwa po dito ang pizza sa ikasal ang pagutana kay Wapamay Philippine Statistic Authority atong panahon na sumaw na hanging ang atong tubag diha. Di na itubag sa diha. Di na manimili certificate. Kasaysayan din na naabay na itabo ang kasal sa kana. Nakaabot ko sa kana kalilit. Swerte ko dito mo ato ang palahubog. Nga naman, kay pag-abot din mo sa kina, patilaon ka o kasiklase na bino. Mo nang dilip yun logi kung ang palahubog katuloy kong ato dito kaya magatilaon din sila o bino. Kasiklase mo. O kanan dapat nga dito nahitabo ang kasal sa kanan na imbitado ang ato Ginoo ang mahal na biro mga apostoles ang simbahan diha simbahan ng katoliko ang nagatiman ang mga Franciscano so simbahan ng katoliko ang tuwa ng baro sa lugar perikaslan ni atong tinunan sa Ginoo imbitado na sila ni Mamiri so ang iyong pangutan na kinsa ikasal ang ikasal Hudiyo nga tinunan sa Ginoo nga suod sa pamilya ni Kristo o Mamiri kinsay ngalan makatubag marriage certificate kinsay nakasal makatubag gihapon ang marriage certificate o kung saan pitsaha dito na matubag na pagkutana di na matubag sa Bible kanang giingon diha sa Gipadaya Chris 9 na paludhon ko sila sa imong atubangan reperado ka na siya sa obispo na simbahan sa Philadelphia. Ang paglord o pagrespeto ba sa obispo? Nga respeto on God ang obispo sa atong simbahan. Maunang ka na mga pundok sa tanas nagpakahudiyong bakakon kinahanglan mo respeto sila sa otoriti sa Ginoo sa iyang kaobispuhan. Maunang Lucas 16 ang nagsalikway ka ninyo nagsalikway ka na ako. Ang nagdawat ka ninyo, nagdawat ka na ako. Kung atong sundon ang atong obispo, si Kristo malipay ni anak. Apan kung ato isalikway o supakon ang atong obispo, daw samara
na atong isuba ang Ginoo na naghatag og authority sa atong obispuhan. Morning paludhon sa atubangan kining nagpagkahudiyo ngadto sa obispo sa simbahan sa Philadelphia. Okay, so na ba na yung pagkutana? Pagkutana? Ganda na pa, sige dali. Kanang ang tanang Ginoo sa atong Ginoo sa pagkakaroon, walay nahanaw Brad Paul. Ang ako lang i-diretso akong pangutana, kinsa may makasaysay sa tanaman din dito ibutang si Eva o si Adan. Sa pagkakaroon, asa man ang dapita, Brad Paul? Ang tubag, Genesis, mo na ato babasa. Genesis Kapitulo 3, versikulo 24. Gipapahawa sa Dios ang tao o gibutangan niya sa silangan sa tanaman sa Eden o makirubin o usa ka espada na nagdilaab na nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy na naghatag o kinabuhi. So katong tanaman sa Eden na toa dito ang kahoy sa kinabuhi. Sadyang gipapahawa na ang unang magtiayo na nagpakasa, gikwan siya hanto sa mga kirubin. Gibutangan itong espada na nagdilaab na nagtuyok-tuyok aron wala na'y makasunod pa o makaadto dito. Subot iba sa bawa na'y makatultol na to asa to. Kay gilaka na to sa Ginoo ni anang espada o electric pan no, na nagkayo-kayo. So kung mautana ka asa man to, wa ko katuod asa. Pero dili sa balang kasulatan sa pinadayag, doon ay kahoy sa kinabuhi. 22. Kaya kahoy mo ito sa kinabuhi at sa tanaman, no? Pinadayag, Kapitulo 22, Versikulo 22. Midaday-day kini sa taliwala sa dalan sa syudad, sa isip kadaplin sa suba, anaa ang kahoy na naghatag o kinabuhi, na makapamungag kausama tagbulan kung ang mga dahuni ini tambal sa kanasuran. Supposed to be, ang gusto ni pagkawang katumang kahoy sa kinabuhi. Sa tunga-tunga sa tanaman sa Eden, doha man sa kahoy niya ang nagbarog. Ang kahoy sa kinabuhi o ang kahoy sa pag-ila sa maayong daotan. Ang ibawal sa Ginoo sa raman. Ang kahoy raman sa pag-ila sa maayong daotan. Wala man ibawal tong kahoy sa kinabuhi. So sa niya nakasala sila katong kahoy sa kinabuhi nga wala pilian na adatong ni iba motoy kisiradaan. Pero hindi sa Revelation 22 ang kahoy sa kinabuhi na munga o mga bunga o ang bunga ni ana tambal sa sakit sa katawan o kana mauna si Kristo na atong gikalawat din sa atong Eucharistic. Kasi si Kristo man ang bunga sa mahal na dating. Ang tao namatay kay mikaon sa bunga sa kahoy. Pero makabaton po tao kinabuhi kung mukaon po tao sa bunga. Kinsa ka bunga? Ingon siya, Santa Isabel, bulahan ka sa tanang kababayenan o bulahan ang bunga sa imong tiyan. Ang mukaon sa bunga ni Mama Mary na mao si Jesus, makabaton o kinabuhi na way katapusan. Si Kristo ang kahoy. Muna miingon siya, ako ang punuan sa paras. Siya ang kahoy na makahatag kanato o kinabuhi. Ni asya sa atong simbahan. Mato din he, naa sa taliwala, naa diha ang kahoy na naghatag o kinabuhi. Si Kristo ang kahoy. Si bisan kinsa nga masakli ang sanga sa punuan sa kahoy nga mo si Kristo, malaya gini kung mamatay. O nang si bisan kinsa nga maputol sa punuan nga natukod sa simbahan, sila yung tanan mga laya o mga laos. Sama ni Martin Luther, ang usa sa sanga nga nasakli sa tinuod nga punuan nga mo si Kristo. O nang kita apil mata sa kahoy, sanga-sanga man to sa mga kahoy. O nang kumasapit na ikan sa punuhan sa kahoy, mamatay ko sa kita. O nang bingon si Jesus, pabilin ka mo sa punuhan.
sa paras. Kay ako ang punuan sa paras, makahatag o kinabuhi na way tatapusan. Si Kristo ang kauno nato na bunga. Bunga siya sa mahal na birhen. Ang tao nawad ang kinabuhi tungod sa kaon, aban ipabalik ang kinabuhi, gumikan usab sa kaon. No? Nawad ang kinabuhi, gumikan sa kaon, ibalik ang kinabuhi, gumikan sa kaon. Ang tao nawad ang kinabuhi, gumikan niya itong kahoy. Pero ang Ginoo, migamit usab o kahoy, aron ibalik ang kinabuhi. Ang hinungdan sa pagpakasala, babae na mao si iba, babae o sabay gamit sa Ginoo, aron ipahibalik ang kinabuhi. So meaning na ay tipology, katong sa old umyong, na ay mga meaning ni anak. Katong kahoy na makahatag kinabuhi, moto si Kristo. Mauno na to siya, o na musimba ka, o kalawang katos kalawas, yan ito siya, o mukhaon o sa akong punor, magabaton mo o kinabuhi. Kay ako ang punuan sa paras. Pabilin ka mo kanako kung gusto ka mo na mabuhi sa way katapusan. So ang sikrito, aron ta mabuhi sa dayon, magpabilin ta sa simbahan na bitukod ni Kristo. Bahala, inong tang mga daotan, mag-usap na ita sa may naana. Kung ito pala hubog, mawala ita. Ay, nabuhubog-hubog. Hindi ka mo ta. Lisod man nga magbago, di ba? Pero masayo na kung magpabulig ta sa grasya ni Kristo. Mag-usap ta. Kung naatay ka pula mo, ato na atagad panahon na tuliron kining atong kinabuhi na wa maalayin sa hubot ko sa atong Ginoo. Basta magpabilin ta sa simbahan. Pwede ta mag-usap na di ta mamalhin. Kaya ang kabaguhan magsugod man sa atong personal na kinabuhi diha sa atong pagtugyan sa atong kaugalingon nato sa Ginoo. Ngunit na nga mamalhin. Daghang Katoliko na nag-usap sa ilang kinabuhi na wala mubiya sa simbahan. Ito po ni Kristo. So, mauna ang ato ni Mo.